pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na galing sa binhi, ang mga dakilang gaway nagmumula sa guni-guni. Nakabantay na og may nasabta na si Sandro siyang manghon tungod sa dili nakasagaran nga reaksyon ni Mary niyang gisultihan kini niya nga tuwa na sa Amerika si Yusuf. Bisan ang katabang nga si Prima may nasabta na sab sa madre. Misamot ang gipakitang reaksyon ni Mary niyang matud pa ni Sandro posible nga magminyo si Yusuf dito sa Amerika. Tuod man dito sa nimutangan ni Yusuf sa Amerika nakiksulti kaniya ang iyang iyaan. Unya human makiksulti si Rahim ni Yusuf miprangka ang iyaan ni Rahim nga minyuo nila si Yusuf sa laing Muslim nga babae. Magarin, igsoon, niya ang laing sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Suntuhin ko kuno sa gusugo ni Kuya Rahim ni Muti Alayda. Palihog. Yusuf, maoy among gusto ni Rahim nga magminyo ka dinhi sa Amerika. Ipagkasal ka namo sa usa ka Pilipina Muslim American dinhi sa California. Tita. I hope wa ka malimot ni Jana. Tagatawi-tawi ang kaliwat og dugay na sila dinhi sa California. Imo na siya gikauban-uban sa last 2 visits nimo dinhi sa Los Angeles. She's a teacher. O siguro kayo kami nga makagusto kaniya. And you know what? Excited na kayo siya makikita sa imo, Yusuf. Wait, tita. Off ni Jana karong mga 4 p.m. From school nga iyang gimaistrahan, mudiretso siya dinhi sa atoa aron makigmeet nimo. Manuri ko no kamos while ako and her parents mag-istorya bahin ninyong duha. Bahin ni mo Yusuf o ni Jana. Unsa inyong istoryahan, tita? Usa sa ato nga kultura o tradisyon nga dili gyud mawa.
Mao nga makabuot ang mga ginikanan kung kinsa ang menyuan or pakaslan sa ila nga mga anak. Alayda. So you have enough time, Yusuf, nga mag-andam sa imo kaugalingon so that ready ka na kung moabot na si Jana. Magsukol sa imo nga pag-uyon sa amo gusto ni Rahim. Okay, pag-shower o na, Yusuf. Wa ko magtuo nga. Maukil na sugat na ko din sa California. Diyos ko. Kaluhiin taon ako tungod sa kugmam mo nga way paglupad. Papasa ang ako mga sa tungod sa dako mong kaluoy. Hugasi ako sa tanan kong pagkadautan. O kiluoy ako sa akong mga sa. Gila ko ang akong kalapasan. O gibati ko kanunay ang akong mga sa. Nagkasa ako kanimo. O kanimo lang. O nabuhat ko ang giisip mong dautan. Nasayod ako. Nga ang gikinahanglan. Ang gikinahanglan mo mao ang matinud-anong kasing-kasing. Puna Ginoo ang kaisipan ko sa imong kaalam. Hinlui ako sa imong pasaylo. Ug maputli ako. Hugasi ako. Ug maputli ako. Pamatia ako sa tingog sa kalipay ug pagmaya. Putlia o Diyos ang akong kasing-kasing. Ug katagi ako og bag-ong masinugtanong espiritu. Ayaw in taon ako isalikway. Ibalik ka na ako ang kalipay. Sa pagluwas mo kanako. Ug ligo na ako sa espiritu nga masinugtanon. Luwas na ako ning akong kahimtang o pagkabutang. Ibalik ka na ako ang kalikod sa akong kasing-kasing. Maluoy ka. Maluoy ka, Diyos ko. Sa ngalan sa mahal sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Akong imagination, Sister Moon. Huwag akong gidrawing ang akong imagination. Taas nga hagdanan pa ingon sa langit. Ug naa ang suwaw nga kahayag. Bago pagid na akong gitapos ang akong pag-ampo niya ni mo, Diyos ko. Papananong na hinumduman ko pa man kihapon siya. Tungod kay siya man mao'y naghimo sa altar aning kapilya din sa komunidad. Mao'y nahinumduman ko dayon siya sa akong pagyanghag sa altar. Ug misamot kabugat ang akong kasing-kasing, Diyos ko. Gusto kong mahila. Diyos ko. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Kinahanglan fit kaayo ang bakos nga butangan sa bomba sa lawas ni Brother Ali. How do you feel, my dear Brother Ali? Iyagot pa yun. Ako, gusto nga hugot kayo sa akong alawas. Aron sa pagditurit na ako sa bomba sa akong alawas, maurasab nga mabungkag ang kalibutan sa mga disbelievers. Allahu Akbar. Kabayaan akin suka, Brother Ali. Usa ikaw kamatuod nga follower sa ato gituhuan o gidahay ko ikaw. Isukod na ang lapad nga bakos sa lawas ni Brother Ali, my dear brothers. Dinhilag ka mo. Gitawagan ako ang Cebu. Ay, pag-ilog. Punta kami. Ay, pag-ilog ka. Allahu Akbar. Kumusta, Jamud? Kumusta ka mo diha sa Cebu, si Sahid? Sorry kayo, Sir Sandro. Plus, I-off na ng imong laptop, sir. Hapit ng oras para sa imong speaking engagement sa Business Security Forum bahin sa terrorism, sir. oo, no. Daliw mo trabaho na. Asa to lapita, Flas? Ayala, sir. Tara, Flas. Kapit ko mali mo ta. Good, Sajid. Allahu Akbar. Bye. Oh, humana? Oo ba na, Brother Rahim? Good. Kamusta si Bo? Sila si Jamur ug Sajid. Gamay na lang og kuwang. Mauman na nila ang kanister sa chemical weapon. After here sa Davao, dili mahibaw ang mga evils nga musunod na sa Cebu. Mao kini ang bomba nga ako ibakus sa akong alawas, Brother Rahim. Trawa sa laptop. Allahu Akbar. Isud kani ang mga bomba sa bulsa-bulsa sa ibakus sa imo lawas, Brother Ali. Yes, Brother Rahim. Ang kuwang na lamang mao ang detonator. Kung mahumana, pagbuhat ang detonator. Kung mahumana ang detonator, bombahan dayon ang Davao Airport. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Alright, ato na ko. Wala ka na ka, Brother Rahim. Yes, Brother Ali. Okay. Niya ang imong guest ID sa launching ceremony sa government program for kaunlaran at kapayapaan sa Mindanao. Pipiya ka mo din eh. Amping ka mo din eh. Pipiya ka sa Brother Rahim. Daghana mag-questions ganyan, sir, no? Kan sa mga nanambong. Pero saragit tubag kung buot gid atong sabton, Flas. Nagkinahanglan ang tanan magmabinantayon. Magbinantayon sa palibot ug sa mga tao, labi na sa mga tao nga estranyo sa ilang pananaw. Sa lagtod kinahanglan sa gyud nga magvigilant ang tao. Ug
Og labaw sa tanan, kinahanglang naagi CCTV cam ang tanang palibot. Pero para nako, kuwang kayo katong mga urasa aron magpahigayon kag mga tubag sa mga klasik-klasing pangutana bahin sa terorismo. Para sa dako, kilala nga magbutang yun og awareness program ang DOD, o Department of Defense, sa tanang mga kriminalidad tungod kay kung mo concentrate lang ta sa usa ka problema nga hulga sa seguridad sa nasod. Saan na malansab ang ubang mga elemento sa laing kriminalidad? Sa mas kidnapping, hold up, robbery, uguban pa. Sabton gani sa ubang mga kriminal nga biluag ang pagtagad sa ilang mga tinunto. Mulihok sa na rin sila. Para nako, kinahanglan ang tanang problema bahin sa mga krimen mo'y hatagan o pagtagad. Tungkol kay para nako, kinahanglan tanan ug tanang yung problema sa usa ka nasod hatagan yun og lawom nga pagtagad ug pagbantay. Basta tanang kalihukan nga makadaot sa katawhan ug sa nasod, patayan gyud na. Kung ako lay pagbuton, nindot kay panglungguan sa mga liog ng mga tawhana. Wala may gipili doon, sir. Patares mo, patulis, pa-hold up, kidnap, ugupan pa. Ma'am ni Osron. Bisa na ka na yung ratings sa korupsyon sa itong nasod karon. Mulabaw pa. Kaya sa ratings terrorismo sa robbery, murder o kidnapping. Ang starring kayo, sir, ang top rated o box office hit, mao ang korupsyon sa hanay sa AFP. Naghityog mga ito si Secretary Reyes. Hello. Davao? Ilugar na pala yung plus. Okay, Davao. Salamat. Thank you, Davao. Oh, musay message sa Davao Palihog, sir. Gibliham ko rin muna yung laptop. Ipatanaw ko nun ako ang laptop. Kaya may nasend sila bahin ng rahim. Nagkakita ka, Flash. Kung terorista gintuhana, sir ba? Makaigon ko nga maayos siyang laki nga mangitag camouflage sa iyang pagkatao. Maayag ko niyang pagka-sealed ang iyang pagpakaroning nun. Maayag yun kayong pagka-covered ang iyang pagkatao. Usa sa board of directors sa KKM. Kaunlaran, Kapayapaan sa Mindanao. Sir? Para nako, dili siya may laki. Kung may pa siyang laki, bisan pagduda dili unta kita angin magduda ni Rahim. Ano sabi noon? Sir, saman, anto na tayo? Tara. Sa to'y imong istorya? Korupsyon sa AFP? Ngulang? Naangin pa ganing inyong akademya sa Baguio, sir. Kaya nga nag-atubang karoon ng kasong korupsyon sa AFP pulos man PM Ayer. Kanito pa na, Flash. Panahon pa nila ni Gregorio Hunasan, kung Gringo Hunasan. Nagkamatikod na ang batch nila ni Sir Gregorio. Nga doon na anomalya o milagro nga nitabo sa AFP. Usaman bitaw na sa iyang kribildihan kanito. Kay saksi siya sa panggubatan nga nag-antos ang mga ultimo. Gugba ang mga sapatos, gugba ang mga uniforme, gagmay mga sweldo, ug ang mga guns and ammo makagar pa. Mas may pa mga umang o kinason, kami kaugalingon pang bayanan. Pero mga ultimo mga militare, nag-antos in taon. Saksi taning tanan. Saksi tani, Flash. Kaya na destino ta sa sulon atong miklik ang Abu Sayyaf. Nganong dili magkumuangkon nga misaludo ko sa mga sakop sa Young Officers Union sa AFP. Misaludo ko nila ni General Lim. Nguma sa atong paisano nga si Colonel Kirubin. Nga mipadayag sa ilang kasagmuyo sa miaging pamunuan. Kamoy gituhuan karon sa labing daghan nga mo'y gamot sa grabing korupsyon sa nasod. Spoko na ni mong mga minilyon nga babawong sa matag Chief of Staff. Daghan pa kayo magkabayan nila sa atong nasong sa Amerika. Kung matud-an na nga tinuod yun na, sir, pastila, no? Ako noon, sir, kung Mr. pa ko, pero karawa na noon.
Kauban ako ninyo. Kauban ko sa Magdalo. Kauban sab ko sa Oakwood. Tayo pa, sir. Hibaw man ko ba gusto kag prangka? Hinuon karon pa ko makapangutanan ni ba ni sir? Magtalan ko, sir. Sakop ka sa Magdalo, sir? Classmate ko mo sa Trillanes. Matagpasab ni mo, amigo gyud mo. Oo. Classmate o amigo mi si Tony. Oo nga sakop sa ka sa Young Officers Union, sir. Sa to pa, sakop ka sa Magdalo. Kung sa'yo mong panayin ako, Flash. Sa ako panayin mo rin dili ka sakop sa Magdalo. Ayaw mo rin kumasakop. Sakop sa MPE. Flash! Ops! Panuway! Bagay ang motor! Bagay ang motor, Flash!